Akong butaran ang kandidato nga naay pakabana o prioridad ang kayuhan sa mga kabataan. Akong butaran ang kandidato nga paghatag og panginabuhi sa mga walay trabaho. Ang kandidato nga akong butaran kanang kahibalo mosabot sa tawo nga nanginaangay. Ang kandidato nga akong butaran adunay ligdon nga dughan ug lig-on nga baruganan. Ug anda mo alagad sa katawhan ug dili lamang para sa ihang kaugalingong panginahanglan. Ang kandidato nga akong butaran walay langan-langan buhat sa serbisyo alang sa tanan. Ang kandidato nga akong butaran kay naay abilidad ug dili mahadlok nila sa ating nasod. Kandidato nga akong butaran walay kahadlok sa lima, may respeto sa iyang sikataw. Ang kandidato nga butaran adunay napagtantaw na sa mga Adunay moralidad, integridad, respeto ug patas sa pagserbisyo sa nasod ang kalidad sa kandidato nga akong butaran. Ang kandidato nga akong butaran katong kasaligay dili korap ug walay laing ambisyon kundi kaayuhan para sa bansa. kandidato akong butaran nga makatabang sa kalabuan ug kaswagan sa kuyutang katawan. Ang kandidato nga akong butaran kanang kugihan ulahon ng mga kabataan kay kami ang pag-asa sa ating bayan. Kandidato nga akong angay ang butaran kay dunay kahadlok sa Dios, may maayong impluwensya sa iyang isigabatan unan, dunay kaligdong ug ugma sa iyang isigataw. I will vote for the person who can make our nation a better place. Butaran ng mga young leaders. I vote for children.